For today's video, natakaroon sa SM, naa sila box sale. So, amo dayon gigrab ang opportunity. Grabe ka happy ang duha. Si kuya nabilin kay dili siya ganahan mo kuyog. Amo day siya giingnan first nga mga unmi sus karon naa man di ay box sale. So, mao ni naabot mi dire. So si kuya sayang kuyog unta. Ang duha lingawa lagi guys. Hilig kay sila magbasa og books. So di lang kaayo mi makapalit kay mahal sad na joy price sad ba. Si ate kay nakuha naman sa iyang card, dagko ang iyang card. So deserve niya palitan namo og books. 15 minutes. Nakapili na si ate og tulo. Og si Sky duha. O di ba nakapili na siya. Why napilian? Dagan kayo. Papilian sila ganahan nila. Papadyod na kontento sa ilang napilian, namili pa gyud sila. Kaya ang ilang ganahan kanang magpalit sila kanang ganahan jud sila ba kay mahuman man jud nila og basa. Tigra jud ko sa ilahang napilian guys. Bugat-bugat sad baya. Tan-awa ra gud niya ako gikuptan kung pila na ni kabuo ko. Sus, mao ni ang papel sa usa ka mama tigdala. So mao na nila napilian tanan. Okay ra jud kayo guys basta books ang paliton kaysa maglaag-laag asa padung ang mga anak. May ni kay mangibaw ta kung asa unsa ang gibuhat sa atong anak. Daghan kayo sila display guys. Naa di ay ni sa SMC side. Lapad kay sa nga tanan tan-awa ra gud. Mag-final na sila pili kay kinahanglan duha kang Sky, duha kang ate. Inya kang papa usa +1. So mauna na guys. Kwintahan na papa, kwintaha kung pila na yung mabayaran. Okay, perti ng dagana. Tibog ng papa, kung pila yung bayaran. Liter K is pila yung price of K? Asa imong ganan na Sky? Ang H, pila price ang H? Ang age kay Tara. 220. Dara ang price. Ay man mo ate itong siguro ko. Duha lang. Pila man ang ay? Ang ay 280. 280 plus 280. 280 plus 3 360. 360. Choose. 460. Oh, yeah. 460 plus K. Pila man ang K? Okay. 400. 800 na. Isa. 100 na. Plus kang Sky. Isa lang sa kani. Choose ang best. Isa man ang Sky. H. Ang Pila ng age age? 220. 2020. So 1,000 na ni. Mili lang sa tani. Papiliya sila ilang ganahan. Naman na yun. Natangtang ko yun. Pagpili ko ng best Sky. Nasa man dyan na Sky mo? Kani? Ah, pili only one. Mo lagi kani. Kani. Isa man. Na sila katubang nag same mo og na choose ninyo ate. O kana. Kana sa si Sky ana. Kani silang duha Panguli niya nagka-choose. tayo. Kanila sa ato Asa lagi kuha? Diha butang lang na diha. Di lang. So mao na exist. So mao ning ibay pila? 5 plus 1 man, 6 tanan. 1, 2, 3, 4. Kailangan taguan para si Oh. 5 plus 1 man. So kani. Oh, free. 1, 2, 3, 4, 5. Get one book for free. Get 5 to get one book for free. And one raffle draw. Kasama lang one ni. Okay kani. Yay! Tapuan ang kabayan. Hi, Ano sa ating pakwan? Ikuha sa ni ate. Competition na ito ha. Ako kaning wala pa lang.
Abot pa to si G. Andre, na-appeal pa to ah. Oh, gani. Ilagay na siya giya. Ano, pag-test na. Ha, kaya. Tara. So, mauna na final natin. Ang kanang exist, ibutang dito, balik. Pag-test na.